Maayong buntag everyone. Now let's talk about this one delicacy na ma-offer sa mga bantayanon. Usa sa mga nakapasikat sa Bantayan Island is ang bulad. Usa na ani ang bulad nga bunlis dangi. Paubitong og mo bakasyon ta diri gikan syudad nya igbalik nato didto ingnon dayon tag walay bulad diha, di ba? Kinsay nakarelate diha. Kay tagaan ako bulad char bitaw oy. So today akong ipakita ninyo ang full process gikan sa pagdebone hantod sa pagbulad. So ani ra ni siya mag-start ka diri nga side then kuhaan ni mog tinai unya ang pika side na pod, di ba? Di ko kaapas tungod sa ilang kapaspas. Mga bansay na kay ni sila mupukyad basta kay ug naa lang lagi paligsahan about sa pagpukyad diri aw naa mi daghan nga mga pambato oy di pud ni sila palupig. By the way, the deboning process is called pukyad or pagpukyad, then ang tawag sa mga magpukyad is mamukyaray. This is another source of income sa mga housewife diri and of course sa mga kabataan pud nga gusto makakwarta. Basta makaagwanta lang ka sa kasakit sa tunok or usahay masamad pud kay di man jud na malikayan kay kutsilyo man ang atong kaptan. Nya sakit pa jud sa likod labi nagdaghan danggit mapilaan jud ka oras upok